It shall also promote research and extension service and provide progressive leadership in its areas of specialization. BukSU Quality Policy. Bukidnon State University is committed to produce globally competitive and responsible graduates through excellent instruction, responsive research, sustainable extension, and quality production for the highest satisfaction of its stakeholders. Bukidnon State University. Educate, innovate, lead. Your educational and community-based radio station, DxBU 104.5. It's more than just music. This is 104.5 DxBU 104.5. Pag-ambitay daw ang kaulian, Share to Heal Season 2, the Bukidnon State University Social Innovation kontra COVID-19. Kini nga programa nagasiguro sa paghatag ug pagsabot sa publiko may tungod sa mga sumbanan, hagit og oportunidad diha sa gitawag nga new normal o bag-ong normal. Kini usa ka pamaagi aron maandam sa pagsalmot ang publiko diha sa pagwagtang ug pagkunhod sa mga hulga sa COVID-19. Mga labas nga impormasyon gikan sa masaligang tigpamaba sa hilisgutanang lambigit ang mga pribado ug pampublikong sektor lakip ang ordinaryong lungsuranon. Paminaw sa pag-ambitay daw ang kaulian Share to Heal Season 2 diri lang sa DxBU 104.5 FM matag Miyerkules alas 9 hangtod alas 11 sa buntag. Daghang salamat. Paminaw, paglantaw ug pakigduyog. Sa miaging episode atong nahisgutan ang mental health ug sa temang It's Okay Not to Be Okay. Kini gitumong ni Dr. May V. Canial ang bahin sa hisgutanan The Reality of Toxic Positivity During the Pandemic ug sa ikaduhang hugna mao ang employee burnout during the COVID-19 pandemic nga gisaysay ni Dr. Jason O. Manawis. Think of other things that could make you happy. Kung wala ka gid kay time para gid magkuano ka ng break, probably you can set boundaries at work. Okay? So, unsa man yung set boundaries? So, learn to say no. Okay? Learn to say no sa mga request sa imong time. Kung dili gid kaya, you can always say no to the request na non-work related or kung work related man, it might not be sa imuhag yung imuhag yung task. Kaya namang giuban na magpatabang sa ilang trabaho. So kung nagtabang po ka sa ilaha, nawalan po kag time para makomplete ko din mong trabaho, na-stress na noon ka. We need to portray a positive emotions and we need to avoid negative emotions such as sadness, fear, disappointment. So we have all those notions sometimes. And that is actually what we call toxic positivity. So, when does positivity becomes toxic? Number one, there is nothing wrong between having a positive outlook in life, because in one way or another, being positive or having positive perspective in life, it allows us to be motivated, or it acts as a driving force for us to attain our goal and objective in life. But just like anything that is actually done in exists, can also affect us. For example, too much positivity, if we use too much positivity up to the point that we cover up our negative emotions. Paminaw, pakigduyog ug atangi matag Miyerkules alas 9 hangtod alas 11 sa buntag diri lamang sa DxBU 104.5 FM ug Facebook Live. Ang mga nagkalain-lain nga hisgutanan aron kita tanan makalingkawas sa pandemya nga dala sa COVID-19. Kini ang Pag-ambitay daw ag kaulian. Share to Heal Season 2.
Nasayod ka ba sa mga kabag-uhan o mga angay pangbuhaton sa atong pakigbisog kontra COVID-19? Unsa ang ni-normal ug ang mga angay pa natong mahibalaan nga mga inisyatibo kontra niini? Ang Bukidnon State University hinaagi sa Office of the Vice President for Research, Extension and Innovations. Sama kausap pa, magatagaw-taw sa kahanginan ug programa sa radyo kon Share to Heal. Pag-ambitay daw ang kaulian Season 2. Usa ka programa nga magdala kaninyo og mga bag-ong pagtulunan sa matag individual. Aron kini atong ma-apply sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay. Ilabi na ang mga angay nga buhaton o mga solusyon batok COVID-19. Paminawa o pakigduyog kada Miyerkules sugod karong Oktubre, alas 9 hangtod alas 11 ang takna sa kabuntagon sa DXBU 104.5 FM. Pag-ambitay daw ang kaulian, Share to Heal Season 2. Please welcome our host, Mr. Chasur Leovan Ontolan and Ms. Astrid Gil Agravante. Pag-ambitay daw ang kaulian, Share to Heal. Maayong buntag mga higala, alas 9 sa kabuntagon pet sa 16 bulan sa Pebrero tuig 2002. Kamo gapaminaw sa DXBU 104.5 FM sa atong programang Pag-ambitay daw ag kaulian, Share to Heal. Ako si Chasur Leo Manontolan, gikan sa College of Arts and Sciences, Language and Letters Department. Ang Share to Heal Season 2 gipaluyuhan sa atong City Government of Malaybalay sa pagpanguna sa atong City Mayor, Honorable Florencio T. Flores Jr., ug sa 2nd Congressional District of Bukidnon, pinaagi sa atong maabtik nga kongresista, Attorney Jonathan Keith T. Flores. Ug sa Bukidnon State University, pinaagi sa atong very supportive University President, Dr. Oscar B. Cabanyeles. Good morning sa makausap. Ako si Astrid Gil Agravante sa College of Arts and Sciences Development Communication Department. Makauban sa ninyo karong buntaga para sa ika-14 na episode sa Pag-ambitay daw ang kaulian o Share to Heal sa dimensyon nga business, economic growth, and food security. Yes, partner. Before tayo proceed, partner, let's say good morning to our viewers and listeners, partner, especially sa ato ang, of course, Dean and Chairperson of the partner. I would like to say hello and good morning, Dr. Maribel G. Valdez, and to my Chairperson, Dr. Salome L. Escalona. Hello, ma'ams. Good morning. And hello also sa Tanan Development Communication Department, no? Nga mga faculty. Of course, sa among chairperson si Ma'am Maria Efrely J. Quadra. And sa mga students nato nga paminaw sa ato ang live stream karon o sa ato ang mga radio listeners, maayong buntag sa ato ang tanan. Yes, partner, kapila ganin nga episode, partner? Mao kini ang ika-14 nga episode sa atong Share to Heal Season 2, partner. Yes, partner. Speaking of 14, kamusta ang celebration atong ika-14 sa Pebrero, partner? Ay, work is life for atong 14, pero nag-advance celebrate na atong 13, partner, no? So, maugid na siya ang reality karon. Yes, char. Bitaw, partner, imuha. Kamusta man? Yes, partner, pareha kita, work is life, pero advance celebration gyapon with family atong 13 kay we know nga daghan jud kayo puno-puno gid ato ang mga tourist spots diri sa Malaybalay. No, apil ang mga restos on that day. And nang hinaot ta, partner, no, nga ato ang mga kahigalahan din ha, partner, maayo ilang pagselebrar sa ilang Valentine's Day. Unta wala ra kayo nahubas ang mga pitaka ug mga panudlanan, ang mga savings sa bangko, partner. Kay Diyos ko, mahal kayo ang mga palalito nato nga panahon. And partner, speaking of banks, makauban nato karong buntaga ang Bank Service Officer of the Bankers Association of Valencia City, si Mr. Fernando Ambrad Jr., para hisgutan ang role of electronic banking during pandemic. Ug makahinabi isab nato si Mr. Theton Binaliw, President and CEO of Theton Agribusiness OPC. Mga higala paminaw ug pakigduyog sa atong exciting nga discussion karong buntaga. Pero partner, before nato ihatag ang panahon sa ato ang mga bisita diri sa Share to Heal Season 2, aduna kita ginatawag nga Share to Win. Ug ato kanang basahon ang atong trivia question, no, later on. Pero partner, pwede ba nato mabasa ang ato ang mechanics for this Share to Win?
Of course, partner. Number 1, listen or watch the program every Wednesday at 9 a.m. Number 2, like and share the page of Pag-ambitay daw ag Kaulian and DXBU 104.5 FM if you're watching the live stream. Watch out for the trivia question. For our FB viewers, comment the answer to the main account of Pag-ambitay daw ag Kaulian Facebook page. For our listeners on radio, text your answer to 0917-880-6795. Sa makausap, 0917-880-6795 with your name and where you're listening from. Our social media account manager will contact you for claiming the prize or the prizes, no? And of course, sama sa kong gingon partner, naagyoy madaogan nga premyo ang atuang mga participants. And partner, kinsa atong sponsor karon nga trivia question, partner? Ang atong sponsor for our Share to Win episode 14 is no other than the Dimension Head sa atong Business, Economic Growth and Food Security, si Dr. Maria Teresa G. Salumintao, si Ma'am Mayet. Daghang salamat sa pa-sponsor sa ato ang Share to Win for episode 14. So makita nato karon sa ato ang mga screens ang atong mechanics unsaon pag-appeal ug unsaon pag-send sa ato ang mga answers sa ato ang Share to Win. So sa dili pa nato formal nga sugdan ang ato ang programa, ato unang paminawon or tan-awon ang mensahe sa atong Vice President for Academic Affairs, Dr. Hazel Jean M. Abuela. Mayad haal daw inyo alan, maayong adlaw sa atong mga suking tigpaminaw dinhi sa DXBU 104.5 station. Kini si Dr. Hazel Jean M. Abuela, ang Vice President for Academic Affairs dinhi sa Bukidnon State University. Kami malipayong magpahibalo nga pagasugdan na ang Season 2 sa atong university-wide extension project nga pag-ambitay daw ag kaulian or Share to Heal nga gipanguluhan sa atong mahal nga University President Dr. Oscar B. Cabanilles, the Vice President for Research, Extension, and Innovation, Dr. Joy M. Mirasol, ug sa atong Extension Director, Dr. Jimalyn Paulican. Kini nga programa gilunsad ni adtong August 6, 2020, isip inisyatibo kontra COVID-19, pinaagi sa paghatag og tukma nga impormasyon para sa tanang tigpaminaw labi na sa atong mga kaigsuunang lumad dinhi sa Bukidnon. Adunay siyam kabahin kini nga programa nga nagtuki ug naghisgot sa nagkalain-laing issue mahitungod sa governance, health and wellness, mental health, education, culture, economics and food security, legal systems, spirituality, and media literacy. Kini nga mga tulukion gipakaylap pinaagi sa duha ka radio programs, mao ang Morning Sunshine ug Binukid on Air nga nagtutok gayud sa COVID-19 special coverage. Lakip usab ang paggamit sa infomercials and infographics gamit ang Binisaya ug Binukid nga mga lingwahe aron masabtan sa kadaghanan. Tungod sa kalampusan niini nga programa, ug tungod sa inyong panginahanglan karon nga panahon, kami dinhi sa Bukidnon State University magapadayon sa atong pagtuki-tuki sa mga importanteng kasayuran may tungod sa atong new normal. Busa kami mapasalamaton sa among mga tigpaluyo niini nga programa nga mao ang local government units of Malaybalay City and the 2nd Congressional District of Bukidnon. Ingon man usab ang atong mga faculty extensionist, ang atong BukSU administrators, ug labaw na gyud kamo ang among mga masugid nga tigpaminaw. Salamat sa inyong mapadayunong pagsuporta sa Bukidnon State University. Kami nagapanginaot nga panalanginan kita sa atong makagagahom sa pagtapos sa 2021 ug sa pag-abot sa bag-ong tuig. Maayong adlaw kaninyong tanan.
Daghang salamat sa atuang Vice President for Academic Affairs, Dr. Hazel Jean M. Abuela. Mga higala, atong una nga bisita karong buntaga, maghisgot sa role of electronic banking during the pandemic. Our guest is a BukSU alumnus from kindergarten. He finished the degree BS Accountancy in this university in 2004. He has then made a career in the banking industry. He is a member of the Bankers Association of Valencia City and promotes digital banking for banking convenience of everyone. He is a social media influencer with a prime advocacy on mental health awareness. He is a YouTube vlogger, and you might be familiar of his YouTube channel, Sir Ferns TV. Let us welcome our first guest, Mr. Fernando C. Ambrad Jr. Mayong buntag, sir. Mayong buntag. Salamat sa pag-imbitar din sa inyong programa. Yes, sir. Kamusta ka, sir? So far, so good. We are coping up. O kakatapos na ng Valentine's, so happy. Speaking of Valentine's, sir, kamusta man ang celebration sa atong mga Valentine's na, sir? Happy kay Juan. I'm happy with the family and syempre, love of God. Yes, sakto gid na, sir. I agree with you, sir. Sakto mo, sir, naka-black pod ka, sir. Pareha ta naka-black. Yes. Kuanda ni siya ka ng Black Valentine's. Yes, sir. No, daghan ta naka-black karo ang buntaga, sir. Sir, you are in the banking industry, sir. Pila nakakatuig sa banking industry, sir? I have been with the bank for 14 years. Wow, tagaod na po yun, sir, no? Dugay-dugay na po sa banking industry, sir. So, nag-start gid ka, sir. Sure gid ta na, sir, nga nag-start ka sa imong career sa banking industry sa wa pag COVID-19, sir. Yes, of course. And pre-COVID time. Karon, sir, nag-COVID magid ta, sir, no? So, sir, sir, unsa man ang nahitabo sa kaning banking industry, sir, sa pag-abot sa COVID-19, sir. So how did COVID-19 actually change the landscape of banking industry, sir, particularly here in the Philippines? Yes, okay. So bago na ko na siya idiretso pagtubag ang question, let me start first by stating that the banking industries, the banking corporations here in the Philippines have been doing their best to achieve the technological advancement nga ilang gipangandoy para sa bangko. Naggasto sila ang mga bangko og millions of pesos para lang sa research and development para ma-achieve ang ilang gipangandoy nga bank of the future. So they foresee things for what will be the bank in terms of technology in the next 10 to 20 years. And with this, daghan na pod nga mga fruits sa ani nga mga research and development ang nahimo. So I will mention some, especially sa among bank, sa BPI, nga I'm proud to say that in 1983, BPI launched the very first ATM here in the Philippines, which is then followed by other banks, og widely used na pud karon nato sa tanang bangko, og very kanang magamit gid natong tanan. Then in 1991, BPI also launched the very first interactive voice phone banking. So kanang atong mga toll-free, no? Sa 1991, BPI nagsugod ana nga i-launch na siya. Og karon gigamit gyapon nato ning mga toll-free hotline numbers. And last is one of the big innovation also contributed is in 2011, BPI launched the very first cash accept machine or CAM machine nga gigamit na pod sa uban banks karon nga mga days. So makita nato no kini nga mga fruits of research and development shows the evolution of the banking technology dinhi sa ato ang nasud sa Pilipinas. Og Sir Chas, kabalo ba ka nga 1999 pa nag-start na ang online banking sa BPI. Ug kana ilang gihinay-hinay og develop, gi-improve o gi-enhance hangtod gani abot ta karon sa kaning electronic banking nga mao nay atong gigamit karon. So as we see no, dinhi sa Pilipinas naningkamot gyud ang ato ang mga banking industry nga dili pud mabiyaan sa technology nga gigamit sa ato ang mga sa ubang mga nasud. So before pa napahitabo ang pandemic,
ang mga bangko, ready na ang ilang electronic banking, ready for use na. But sad to say, very, very low ang response ni ini sa mga customers. In fact, below 20% lang ang mga customers na gagamit ni ini atong electronic banking. So kami sa bangko, gipush mi sa among management to promote electronic banking. Even manggani ang management nagpaasiugdaog ka ng mga reward system para sa mga empleyado nga daghan og turn-ins nga ma-invite to join to enroll in electronic banking. So that's the scenario no bag-o nahitabo ang pandemic. But then one day wala na to gi-expect niabot ang COVID-19 pandemic. So kani dako nga kabag-uhan ang nahitabo sa banking industry because the banks are forced to follow the rules that is set by the IATF and DOH. Kani siya nga mga kabag-uhan sa on-site banking or branch banking dako kayo nga sakripisyo o dako ka. Sir, medyo na-cut off ka, sir, dito sa katong gi-require mo sa IATF and sa DOH, sir, nga mag-follow og protocols din ha sa banking ninyo nga rules and regulations, sir. Sir, can we start there, sir? Okay, ibalik lang nako to, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, the banks have been forced to follow the IATF and DOH rules and regulations. So dako nga kalbaryo kini sa mga gabangko nga mag-ana sa bangko. So example is ang paglimit sa mga tao nga magsulod sa bangko. Kini ang mga tao maghulat sa gawas, maglinya sa gawas nga init kaayo ug makasulod lamang maghulat sila sa ilang queue, ahi lamang sila makasulod sa bangko kung sila na. So kanino dako nga kalbaryo alang sa mga customers nga gaana sa bangko. Ikaduha is ang mga shortened banking hours. So ang mga customers magdali kay mahadlok masiradan sa bangko. Ikatulo ang kaning gitawag nato nga skeletal banking as Sir Ferns Good is experiencing some technical problems with his internet connectivity. Hello, Sir Ferns. Hi, sir. Okay, sir, magbalance ako connection, sir. Okay lang, sir? It's okay, sir. It's okay, sir. Okay. It's okay, sir. So partner, nahisgutan ni Sir kanina na mention ni Sir Ferns na ganiha partner no ang mga na-encounter nila na problem sa pag-shift from face-to-face banking, di lang day face-to-face classes no but face-to-face banking into electronic banking. Kaya of course number one giingon ni Sir Ferns nga ang queuing sa ilahang banking hour sa ilahang banks tag-as na kayo ang mga ang mga concerns ang linya no so mahadlok sila ana and then naapod sila concerned partners sa skeletal work system nila no pareha gyapon sa tuwa partner nga nagapon tay skeletal workforce so chat atong discussion karon partner no makita nato ang side sa mga bangko no kay daghan tag madunggan gikan sa ato ang mga higala no regarding sa ilang experience sa mga banks kay kesyo taas ang linya and all. And it's very nice, Sir Ferns, nga gidiscuss ko di mo ni siya karon Sir Ferns no para makabalo ato mga tigpaminaw nga mopud ni ang situation sa mga bangko. Sir Ferns, okay na ka Sir Ferns? Partner murag kamulo pa man og set up si Okay. Sir Ferns. Personally I have this experience no mag-onset jud sa pandemic dako kayo nga tabang niya to ang online banking system. Not just the banking no but kaniya to ang mga convenient ng mga padala nga e-systems as to transfer of money because we were restricted and limited kaayo nga to ang movement during the onset of the pandemic. Katog yung spike gyud kaayo. So when we try to purchase goods, we use the delivery apps or sa mga e-systems nga atong gamiton. So nice na siya nga tap karon ang daghan tag matunan pud no about the e-banking. So unsay role kay it already existed before but karon is mas na-appreciate siya o mas na-utilize gyud siya tungod sa pandemic and I guess Sir Ferns is back. Yes. Sir Ferns? Okay, so magpadayon ta. So kung ano kanang senior citizens and children are also not allowed to go out. So mga pensions sa atong mga lolo-lola dili nila ma-withdraw. Then ang mga mothers po nga naay mga bata dili makasulod sa bangko kay di nila pwede dadon ang ilang mga anak. Then ang pinaka worst is kaning pagpuli-puli og kasira
sa mga bangko kay og pipila ka mga adlaw tungod kay naay mga empleyado nga nagka-COVID. So kani dakong bagot-bot sa kadaghanan nga nung close ang bangko pero wala tay mahimo kay gi-restrict man ta sa IATF og sa DOH. So mao na nga mga scenarios ang nahitabo sa on-site banking. And as I have kanang mentioned kaganina nga kanang daghan sa atong mga customers ang dili gyud mag kanang online banking. So tungod aning panghitabo sa COVID, it turned 360 degrees nga katong mga dili gusto mag-online banking napugos magtuon mag-online banking kay kanang gamit man kaayo. So mo ni siya ang akong maingon nga tungod sa pandemic na change ang kanang landscape sa banking system sa Pilipinas, which they found good man pod kay very very convenient, especially during pandemic ang kaning electronic banking nato. Yes, sir, no. I agree with you, sir, no. Nga grabe ka useful ato electronic banking karon, sir. And of course, sir, di magid mawala po din ha, sir, no. Ang of course katong na-mention nimo, sir, nga napugos ang ato ang mga clients nato, sir, nga mag-shift pod into online banking or to electronic banking, sir. Sir, unsa man ang mga problems, sir, nga na-encounter sa atong mga clients diya, sir, nga gisaka nila sa inyo ha din ha, sir, para matabangan niyo sila nga ma-address kini, sir. Okay, kabaluta, sir, ang electronic banking dili gyud na siya familiar sa atong uban higala, sir. Okay. So these are the disadvantages or mga problems nga na-encounter nato sa paggamit nato sa electronic banking. So especially no nga kanang the banks are still experiencing nga kanang dili pa gyud full blast ang ilahang mga system. So natay mga mahitabo nga mga offline, especially kung naatay maintenance offline. So ana nga mga panahon dili magamit ang ato ang electronic banking. Also kanang system limitations, medyo mahinay pa siya kay kulang pa sa kanang mga enhancements. Then isa pod niini nga kanang dako gyud nga kanang reklamo nga among nadawat is katong mga uncredited transfers. So no, basig katong mga uban nga naka-experience kana atong interbank transfers, naabtan sila sa offline, ni minus sa ilang account, dayon wala ni abot dito sa ilang paingnan nga account sa Pikas Bangko. So kani siya nga mga situations na sinati gid siya, but it is being addressed and it has been addressed ang others. So at least na-minimize lang no sa karon nga mga panahon. Last year sa pag-launch aning system sa interbank, medyo daghan-daghan tag problema, pero karon na-minimize naman hinuon. Sunod nga disadvantage are security issues. So no, kaning security issues kanang isa po din siya sa reason nga nung sa una nga daghan gyud ang dili gusto mag-internet banking kay daghan silang nadunggan nga mga dili maayo nga ang internet banking daw posible daw kuno ka ma-hack or mawalaan og kwarta. So kani siya no nga issue, kulang lang siya pagpapasabot or awareness alang sa among mga customer. Kay ang amo gyud gaikuan nga kanang ang internet banking safe siya kay gihimuan gid na siya paagi nga naay firewall nga dili ma-hack ang inyong kwarta. Pero kung kamo magahatag sa inyong mga information or any kuan biktima kamo sama sa phishing nga mga emails or maka-click kamo sa mga links sa mga phishing nga mga kuan kanang sa mga hackers or sa mga scammers, kana diha mahitabo ang atong kanang gitawag nga online scam or mga phishing scam. So kani isa sa mga problema nga gi-address pod sa bangko nga amo yung gi-inform o nagkuan spread awareness sa mga kliyente nga dili gyud basta-basta mag careful gyud sa paggamit silang online para dili sila mabiktima niining mga scammers. Then sunod pod nga disadvantage sir no kay naaman po yung mga uban nga clients nga gusto gyud og kanang physical paper trail nga ilang gunitan. So isa sa disadvantage, pero ang among tubag ana sa ila, pwede ta maka-download sa atong mga kanang transaction diha sa ato ang online banking. Og last kay no human intervention. So dili po nato mapugos no na ay uban gyud nga gusto gyud og kanang na human intervention nga kung mag-transact sila sa bangko nga maistorya nila ang teller or makapangutana sila kung silang gusto pangutana or even
naa sila gusto kung naa sila complain, naa sila pwede awayon. Joke lang, no? So mo na siya ang mga kuan nato, mga disadvantages with this Yes, online sir. banking. Yes, sir, no? So, natay pipilagid ka mga disadvantages, sir. Sir, you've made mention ka ganina, sir, sa phishing scam, sir. No, kana siya. I believe, sir, there are many forms of phishing scam, sir. Tama ba? Unsa kini nga mga forms, sir, nga sila ga-exist, and how do our clients or how do our listeners, sir, detect phishing from the legit good nga email and messages from our banking industries? Okay, so no, let me kuan lang what is phishing? Phishing is the fraudulent practice of sending emails purporting to be from reputable companies in order to induce individuals to reveal personal information such as passwords, credit card numbers, and one-time PIN or OTP. So no, kanang kini example sa mga phishing ay madawat ninyo is kaning sa email. So pinaka-common na siya, no? So kung kita makadawat og email, dapat atong i-evaluate kung unsay porma sa legit nga email gikan sa mga kanang legit nga companies. So for example, no, kanang pag pop up pa lang sa email, naa na siya murag logo sa taas. Dayon makita na nimo diha kanang circle kung kana gikan sa isa ka legit company, logo na sa company ang mogawas diha. Kung scam na siya, mura lang na siya letter nga mobutang dinha sa kanang diha sa taas sa email. Then second is tan-awon pud ninyo nga kanang naa ba mo'y transaction ani nga certain company nga nag-email sa inyo. Kung wala, so ignore it. Ayaw bali-baliha kay kani phishing na ni siya. Og kung pananglitan man gyud nga murag legit gyud nga nakay transaction ani nga company unya gi hulga ka dito sa email nga kanang mura ka gihadlok-hadlok, ayaw ka hadlok nga manawag dito sa inyong bangko para pangutan-on kang sakto ba or legit ba to siya nga email. Og ang pinaka number one rule gyud kung phishing, no, ang among isulti gyud nga number one sa mga tanan commandment in terms of phishing is never do not click the link, because kana nga link mo na mag-lead sa inyo para makahaan mo mga information. Yes, sir. Thank you so much for that, sir. No, klaro na karon sa tuwa, sir, nga aduna tay mga email nga mga phishing scam, sir. So pero kaning phishing, sir, ga-exist po nila sa text message, sir, no, and then call. Yes, oo. Ga-exist po ni siya sa text messages. Very common, labi na sa nauban nga dili kaayo ga-abri og email nya makadawat og mga text, mataranta na dayon kay giingnan nga ingon ani ingon ana, ayaw mo pagpataranta kay kana siya posible nga ilad or phishing na siya. Naapod tay gitawag nga phishing or voice nga kanang kuan pagpanawag. So ako bisan ako nga taga bangko na nakasulay ko nga gitawagan ko. So kana no kaning mga credit card nato pare-pareha na siya og kanang mga number sa sugod. Ingon ta mga first 6 digit pare-pareha nag number din. Mag-ingon-ingon na siya, mag-offer na sila og kanang uy naa kay libre nga lifetime kuan kanang waive ang imong credit card or something ingon ana. So ikaw nga murag naminaw maingganyo ka, so maghuman din maingon din na siya nga sir kanang ang imong credit card number may istorya din na niya kay kabalo man siya nga pareha na siya. Hangtod dayon nga makatch din sa mga sa katong gatubag nga masumpay nimo ang imong credit card number nga insakto. So diha makuha na kanyang information ug there's a possibility nga mabiktima ka sa call nga phishing tawag na tong phishing. Yes, sir. Thank you so much for that, sir. No, at least klaro sa tuwa, sir, nga pwede na siya mahitabo gyud sa ato ang mga tigpaminaw sa mga clients nato sa bangko. Sir, while gabasa ko about sa electronic banking, sir, I have encountered here two-factor authentication. Unsa ni ang two-factor authentication, sir? Okay. Two-factor authentication is kanang sa source nimo sa imong email or pwede pod sa call. So kanang mag-verify na siya in ever nga naay kanang transaction nimo or kanang gidudahan nga transaction dito dili man na mabalaan sa mga scammers. So ikaw lang kung pananglitan dili manggaling na siya dili legit or dili makahatag anang two-factor verification, meaning i-cancel na siya nga transaction o dili makapadayon ang mga scammers sa ilahang gabuhaton nga daotan.
Yes, sir. Thank you so much for that, sir. Sir, since we are talking about electronic banking and then two-factor authentication, of course, sir, sa atong mga electronic banking karon, sir, na naman gid tayo mga other sorts of sama sa GCash, mga PayPal, o kana sila, sir. And then there are a lot of times nga ga-transfer ta from our bank account to that another platform, sir. Naay gakahitabo, sir, nga or naay instances nga dili kuno gaabot sa ilahang mga account ang money nga ilang gi-transfer from the bank. Oo, kana siya nga mga concern, sir, ba kay I also had a colleague nga naingana gyapon siya, sir. And then pagka Monday na, kay Friday to nahitabo saya, pagka Monday na niya na follow up kibali ang iyang account, sir. So kana mga nga mga instances, sir, unsa gid dapat ang buhaton sa ato ang mga clients, sir, and mga listeners, sir? Okay. So ako pangutana, sir, ha, asa siya nagkuan sa GCash or sa bank? From the bank account paingon sa GCash, wala insulod sa iyang GCash ang pero ang iyang gigamit nga platform is GCash. GCash, sir. Oo, GCash. So ani man god, no, kung nagamit ka sa electronic banking namo, pwede nga dito ka magreklamo sa electronic banking sa bangko. Pero while you are using the GCash app, naapod na sila hotline nga pwede nimo reklamuhan. Pwede pud both para makuan. Pero kani siya sama sa akong giingon kaganiha, mo ni siya yung mga part of kanang mga kanang sa ato abitong technology issue gyapon ni siya. Part of ato akong giingon ganina nga technology issue kay dili pa man gid ma-perfect. So naa siguro naabtan ta og offline, wala ni push through. Pero kani siya pwede na nato mabawi kung maghimo tag complain dito sa atong hotline. Yes, sir. Thank you so much for that, sir, no. Later on, sir, pangutan-on napoy dugang pangutana later, sir. And of course, wala pa pud nako nadunggan gyud ang tibuok gyud nga advantages sa ato electronic banking, sir. Kay I'm sure the advantages outweighs, no? Outweigh our disadvantages. Tama ba ko ana, sir, sa electronic banking? Yes, sir. Sakto, yes, sir. Yes, sir. So, okay, so atong sugdan ang atong advantages sa electronic banking. So with electronic banking, you can make banking transactions anytime, anywhere, 24/7 at the comfort of your own home. So with electronic banking, you are also protected by the chance of being infected with COVID-19 virus. Then, of course, electronic banking saves time, energy, and money. Siyempre, no, makasave og time sa imong pag-adto sa bangko, dili na ka mosulod sa bangko. Then, makasave sa imong money, kay siyempre, pag-adto nimo sa bangko, magpliti pa ka, then gutumon ka, magpalit pa kag snacks. And then, makasave po siya energy and effort, kay siyempre, dili naman ka mo adto sa bangko, so, katong imong iadto sa bangko, imo na lang tong ipanglaba, di ba? Sakto. So, let me give you the part of these advantages, some of the electronic banking nga gi-offer sa mga bangko. So, akong ikuan in particular sa amo lang sa ni nga sa among bank. So, you can transfer money on your own account. So, pananglitan ikaw na kay savings account, then you have to fund your checking account kay na kay gi-issue nga cheque, pwede nimo i-transfer from your savings to your checking account. Then next is you can also transfer to other accounts. So, if you are to pay someone nga naagyapoy account, pwede ra nimo i-transfer from your account to that account sa ana nga tawo. Then if ang imuhang supplier or kanegosyo ka na kay bayaran wala siya bangko ana imong same bank, pwede pud ka maka-transfer to another bank. So pwede nimo siya bayaran interbank transfer pod. Aside ani, the offer pod og viewing sa statement of account. So karon, no, especially sa SSS, isa sa ilang requirement kung mag-loan ka sa SSS is to provide a bank statement sa imuhang kanang bangko. Maayo kani siya nga gamiton kay kung moadto ka sa branch to ask for a bank statement, na ay bayad 50 pesos per page. Whereas if you use the electronic banking, pwede lang nimo i-download and then imo siyang i-print, which is free. So dako na siya nga tabang, no? Then you can also pay government fees. So sa amo ang electronic banking sa amo ang bank,
pwede na ka makabayad og payment sa BIR, SSS, DFA, Pag-ibig, Civil Service, LTF, RB, and PNP. So kani mga payments sa government, no, pwede na. Then we also have the load, or you can load your e-wallet. So mo ni imong question ka ganihan, no, to fund your bank, you fund your GCash gikan sa imong bank. So pwede ka mag-load sa imong GCash, Paymaya, GrabPay, Lazada Wallet, Shopee Pay, MegaPay, and USSC. Then another is you can also create, pay, and receive payments via QR code. Then you can send money to payment partners such as Palawan Pawn Shop, M. Luwilier, Cebuana Luwilier, RD, and LBC. Kani po siya nga kuan, indicator ani katong mga kanang lugar nga walay bangko or walay ATM. Pwede ka from your electronic banking, mag-electronic banking ka transfer paingon sa ani nga mga payment partners. Then you can also send money or you can pay bills over 600 merchants all over the Philippines. Example, ani mga Globe, Smart, Meralco, and daghan pag uban. And then there are also kanang maintenance nga pwede nimo buhaton, pwede ka maka-set sa imong withdrawal alerts kung nag-withdraw ka mo text sa imuha kung nag-withdraw ang imuha nga nag-withdraw ka, then pwede ka makahimo og maintenance to set your withdrawable limit for a day. Usually it's only 20,000, but with electronic banking you can adjust it up to 60,000. Then daghan pang uban nga mga services which is part of the advantage of the electronic banking. Yes, sir. So, daghan din kayo, sir, no? Sakto gito itong gimmick niya, sir, nga the advantages outweigh the disadvantages. So, mga higala, di gyud dapat mahadlok sa electronic banking. Sir, aduna kita makauban nga faculty member sa Bukidnon State University. Siya, miyembro sa social media research team, o siya nangalap og mga pangutana gikan sa mga nagkalain-laing social media platforms. Makauban nato si Mr. Vincent June O. Dorias from the College of Arts and Sciences Language and Letters Department. Sir Vince? Good afternoon, maayong hapon, Sir Fern, Sir Chas, Ma'am Astrid, and all our listeners sa atong Share to Heal episode 14. Sir Ferns, maayong hapon. I hope madunggan ko nimo, sir. Yes, good afternoon, sir. Madunggan. Yes, sir. Dagan kay kog natun-an personally sa imong discussion a while ago. My first question, sir, is since the onset of the pandemic, e-banking has become a trend in almost all transactions, and even the Bangko Sentral ng Pilipinas urge the people to engage in e-banking. Sir, para sa imo, sir, nabay dako nga kalahian ng e-banking o on-site banking? Yes, dako gid og bag-uhan ang kani or kalainan ang e-banking og on-site banking, ano? It's one word only. The difference between on-site and electronic banking is convenience. Convenience, you can save time, money, and energy sa customer nga side. Ug sa amo apod sa banker side, convenience gihapon kay lesser transaction traffic naman sa bank ang among mahimo. So mo na siya ang dako nga kabag-uhan sa e-banking ug on-site banking. So convenience gid, sir, no, sa side sa customer as well as sa inyo. But as a follow-up question, sir, unsa ang epekto sa kalit nga pagmando sa mga tao nga mag-e-banking? Like sa inyong perspective in the banking industry, is it positive, sir? Positibo ba kini sa inyo ang side nga giignan din ang mga katawhan nga pagsugod sa pandemic nga wala na yung on-site banking, dito na ta sa e-banking? So sa inyong perspective, sir, sa inyong side sa banking industry, is it positive, sir? O ba nadugangan ng inyong mga trabaho o or unsa ba siya, sir, sa inyo? So sa amo sama sa kong giingon kaganiha, nag-create siya convenience, no, kay malesen naman ang transaction. So kami sa kuan sa bangko, aside sa services nga among gibuhat, we also sell products. So with this, malesen na ang katong gabuhaton sa mga services with this withdrawal, deposit, and kuan, marelax na mi ana nga side, and we can concentrate with the sales of product, which is dinhi man gakita ang bangko sa among sales sa loans, sa mga credit cards ug uban pa. Okay, sir. Thank you, sir. This question, sir, mura na siya partially mentioned by Sir Chas ganina, sir, sa inyong question. So, aside sa e-banking, sir, since the onset of the pandemic,
e-payment apps such as GCash o Paymaya kay nausupod. Like among question sir is unsa ang major difference sa e-banking o e-payment o affiliated ba kini nga mga e-payment systems or applications sa mga bangko? Okay. So no, kaning mga e-payments such as GCash o mga kanang Paymaya and all the others kanang nanikamot ni sila nga they can deliver the service which the bank is serving. But kanang ang difference ani nila ang difference sa e-payment o sa bank is in the license to operate, ang ilang lisensya. These e-payments are kanang ilang lisensya ani is to just have this payment services and kanang other transaction nga mga basic nga gihatag sa bangko. Whereas ang bank part lang sa bank ang electronic banking, but the bank itself is very big as to their license because when we say banking, there are 4 classifications. We have the universal bank, the commercial bank, the thrift bank, and the cooperative bank. So, ang highest form sa mga bangko is kaning universal bank. Sama sa BPI, BDO, Metro Bank. Ang iyang kuan ani kay maka-offer siya og loan and at the same time, naa siya license for an investment house. Then, ang sunod ang commercial bank, wala siya investment nga license but maka-offer siya loans. Whereas kaning pong thrift bank o kaning coop bank, selected lang ang iyang makater for loans. So kanin siya no nga kadako nga kadaguhan ang dako nga in the terms of license kanang naay mga butang gyud nga dili mabuhat aning e-payment sa mabuhat sa bangko. So sama sa dili sila makahimo og on tawag nato nga wire transfer from Philippines paingon sa gawas, dili po sila makahimo aning mga treasury bills, government bonds, mga bills payment o daghan pa sama sa corporate loans. So sila limited lang sila ang ilang license to the basic services, but the bank is very wide sa ilang serbisyo sa atong katawhan. And besides ana pod kanang makita nimo nga kaning mga GCash, Paymaya and everything, makita nimo nga naa sila deposit, investment, insurance. But this investment and insurance, na sila partner nga bangko, dili yun ilaha. Di ba? Murag nangangkat lang sila sa kanang partner nga bank para na deposit, insurance, o investment. So, mo na siya. Ang difference nila is as to the limitation sa ilang license na pwede mabuhat. So, murag ang scope yun, sir, no, sa ilang coverage, sa ilang services na ma-offer. So, I'm guilty. I-activate na po na ako mga G-Invest, mga G-Save, and the like. Pero sa imong question kaganiha nga, kanang accredited ba ni sila sa amo? Yes, they are accredited because we treat them as our partners. Kay makatabang man ni sila sa amo. Sama ra pod sa among pag-treat sa other banks na competitor namo as partners. Kay we can transfer funds from this bank to another bank, and even long before kaning mga baylo-baylo sa mga cheque or issue sa mga cheque, partners gyud na ang mga bangko bisan pa man nga magkakompetensya sila. Thank you, Sir Ferns. This will be the last question, sir. So again, mura po niyo siya reiteration sa partial na discussion ninyo kaganina ni Sir Chas. Sa pagkauso sa e-banking o e-payments, nagdagang usab ang mga issues like phishing, scams, and the like. Sir, pwede niyo mo mabalik sa amo ang mga specific steps on how to avoid these scams, sir? Nga dili mo maka-experience sa mga instances. Okay, so akong iuturpod, no? Phishing is the fraudulent practice of sending emails purporting to be from reputable companies in order to induce individuals to reveal password information such as password and credit card and OTP. So, number 1, yun nga, ani nga commandment or what to do is to never and do not click that link. So, para di ka ma-scam, ayaw yun pagbasta-basta click og link. Second is to evaluate. So, na-discuss na ko kaganihan, no, nga, kanang evaluate kung kaning nga email, particular email is phishing ba ni siya or dili. So sama sa kung ingon ganina katong kung mag-pop up sa imong email, natay certain nga circle kung kana siya sa reputable company gikan, logo na siya sa company. Pero kung personal email lang na sa scammer, letter lang na siya ang mugawas. So isa na siya sa timailhan. Then kung pananglitan ang content sa email is from a company which wala kay transaction, so ignore and do not click the link. Pero kung pananglitan manggaling nga kaning ang iyahang content sa iyang email is
mura pag tinuod nga nag-transact ka, better verify, call your bank or call the hotline of the bank to verify if this is really legit. Dayon kung dili manggigay ka kuan, pangutana kung unsa bagyod ang card para di ka mabiktima. Og once again, go back to the first kuan nga, don't click the link. Sunod, we also have other kanang kuan nga wala pa nako na mention ganiha sama sa protect your computer by using security software. Then you can also kuan dili nimo ihatag imong information sa mga unsecured na sites. Then last, don't be tempted to those pop-ups. Nabitaw mo pop-up nga, you can won lottery or something ina na. Ayaw pag basta-basta click ana kay kana siya possible phishing gihapon na siya. Mao lang to siya kung mga tips nga mahatag regarding phishing. Thank you, Sir Fern. So in general, no, we should be cautious, we should be evaluative, and of course, kung naay maabot man ganing ana sa atong email, sa atong phone numbers, mag-verify sa gyud sa atong nearest bank, no, kung tinuod ba or dili. Thank you so much, Sir Ferns, for answering the questions. Sir Chas. Thank you. Thank you so much, Sir Vince. Nga parehan na to, Sir Ferns, naka-black gihapon si Sir Vince. Black Valentine. Yes, sir. Sir, in my clock, sir, it's already 3:50, sir. Although napo ko yung mga dugang pangutana, sir, pero wa na gid tay igong panahon, sir. Sir, na ba kay mga parting message din ha sa ato ang mga listeners, sir? Okay. Mga reminders or unsa ba, sir? Okay, so akong kuan lang no nga kami in behalf sa mga bankers na ngayo may pasensya sa mga kuan na hitabo nga ingon ani limited lang ang ato ang transaction, but kanang as a banker I am also promoting this electronic banking kay dako gid ni siya og kanang matabang, dako ni siya ma-help og madako nga ma-change the banking industry in the future. This will be the start kay daghan naman ang gamit sa electronic banking, so this will be the start of the what we say bank of the future. Mao lang to siya og daghan kayong salamat. Yes, sir. Sa makausap mga higala, daghang salamat for Mr. Fernando Ambrad Jr., Bank Service Officer of the Bankers Association of Valencia City. Sir, I hope, sir, nga dili lang kini ang time, sir, nga ma-interview ka namo or makauban ka namo sa Share to Heal. We hope, sir, nga makauban gyapon ka namo sa mga umaabot pa nga episodes sa Share to Heal. Yes, no problem. It would be my pleasure. Yes, sir. Sa makausap, sir, thank you gid kayo, sir. You're welcome. Mga higala, ayaw kalimutang fill out sa atong evaluation form. Ang link na sa atong Facebook live comment section. Partner? Yes, Sir Chesty, no? Daghan kayong salamat, Sir Fern. Daghan gud kayo tag nga tun-an about e-banking and mas na-emphasize gud ang iyahang necessity sa panahon sa pandemya. So hinaot pud no sa ato ang mga listeners nga aduna kitay mga nangatun-an ug sa ato ang bisita, daghang salamat kayo, Sir Ferns. Ug karon ato nang basahon, partner, no, ang ato ang Share to Win trivia question. So for the mechanics, nabasa na ganina ni partner Chasur, and I believe nga ma-flash na sa ato ang tagsa-tagsa nga screen para mag-guidean tanong how can we participate sa ato ang Share to Win. And let's proceed sa pagbasa sa ato ang question. So in Bisaya nga pagpangutana, mao kini ang tawag sa paggamit sa mga computer o telekomunikasyon aron mahimo ang mga transaksyon sa bangko pinaagi sa telepono o computer kaysa pagpaagi sa human nga interaction. Akong balukon, mao kini ang tawag sa paggamit sa mga computer o telekomunikasyon aron mahimo ang mga transaksyon sa bangko pinaagi sa telepono o computer kaysa pagpaagi sa human nga interaction. Naaputay English translation, partners, sa ato ang pangutana. In English, it is the use of computers and telecommunications to enable banking transactions to be done by telephone or computer rather than through human interaction. Sa ato ang mga FB viewers, makita ninyo sa ato ang screen ang mga pangutana ug karon dinita sa clue. So dako kay nga tabang sa ato ang mga radio listeners, no? So if you are listening, this is the clue. It is the answer is composed of two words, no? Last letter nag-end sa word nga banking. First word adunay
10 ka letra or na ay napulo ka letra, no? So ang ato ang mga letra nga nga flash nga clue are letters E, C, P, R, I. Akong balikon, clue, it is composed of two words. The last letter nag-end sa word nga banking. Ang first word adunay napulo ka letra. So ang natay mga clue words ay clue letters E, C, T, R, I. So sa makausap pa, i-text na ang inyong mga answers sa 0917-880-6795 o sa atong mga FB viewers, i-comment ang inyong answers sa official Facebook page sa Pag-ambitay daw ag kaulian. Alang sa mga maghatag sa inyong mga answers o gumapilian, ang inyong pangalan ato ang i-post sa adlang Huwebes. Dinha makita sa posting sa FB account sa page sa ato ang Pag-ambitay daw ag kaulian. Sa tanong na we are done discussing partner about e-banking. Sa akong experience, I have said no nga, dako kay siya nga natabang sa ako during the pandemic because na-appreciate na ko ang online transfers kasi sa itong mga human interaction pamaagi sa pag-ato sa bangko kaya na-restrict man gyud ta. So, on the peak of the pandemic, dako kaayo nga advantage on my side. Ako na-experience through online banking system and even not on online pero sa kaning mga simple lang good like mga padala ng kwarta, pag-deliver og mga pagkaon. So karon mga higala aduna na kitay ikaduha nga guest for this episode 14. Atong makahinabi ang ikaduha natong bisita nga maghisgot mahitungod sa promoting agribusiness through e-commerce. So the Theton Potato Agribusiness OPC is led by an experienced owner and farm manager for 6 years with a demonstrated history of working in the agriculture business and entrepreneurship industry. He is skilled in marketing, sales, and production of agribusiness products. He has this strong finance professional with Bachelor of Science in Financial Management and graduate ni din sa Bukidnon State University. Aduna sa siya mga nangakuha nga dili lang isa kung dili pila ka mga specialized skill certificates sa mga lain-lain nga mga trainings. Partner, dili na nato dugayon ug ato nang abi-abihon si Mr. Theton Binaliw, ang President and CEO sa Theton Potato Agribusiness. Sir Tan, maayong hapon. Yes, good morning in the business world, Ma'am Astrid. Yes, so we will use good morning, sir. No? Okay, good morning, sir. O dagang salamat sa imuhang panahon nga gigahin para sa atong episode 14 sa Share to Heal. Sir Tan, kamusta man ang atong adlaw? Doing fine actually. Gikan pud mi sa farm kaganiya and then bago ra pud nakauli gud around 3 p.m. Yes, sir. No? So, interesado mi, Sir Ton, nga maminaw sa imuhang mga discussion karong buntaga. Kay kasagara naman gud karon, sir, nag-venture na sa online business. But on your case, diri ka expert sa agribusiness. So, Sir Ton, pwede ba minimo hatagan og background kung unsa ni ang Theton Potato Agribusiness OPC? Unsa man ang inspiration ngano ni siya nabuo nimo nga business, sir? Well, the Theton's Potato Agribusiness OPC is a stock corporation, no? So basically connected ni siya sa Securities and Exchange Commission as a profit company. So if we were going to base it to the law nga gi-sign pud ani, this is very new. That's why nga daghan pud ang ga-adjust ani sa accounting system pud niya because 3 years pa siya and karong February 21 mo niya ang pang 3 years diri sa Philippines nga pagka-introduce. So basically, the Theton's Potato Agribusiness OPC, ang inspiration na kuha ni Gyud, I create this business for, of course, akong family pod, and then to encourage and to empower the yagis or the young agripreneurs kay mostly man good as far as I'm concerned, kung nabalaan, as far as I know,
nga a lot of young entrepreneurs, they are diverting their attention to go abroad. So why don't we create? So ano siya, that's it. That's actually one of the major thing or the major factor that this business created. And we began from simple selling of our produce. So basic sa pinaka first ani is we start the local market gyud, and then luckily we have our extension na pod sa amoang market through e-commerce gid pod no. So that's actually one of the dako nga natabang gid pod sa business. And then our services, we offer our product. So we are actually into our research na pod sa moang mga other nga mga value added produce. So potato gid ang amo ang ginabaligya gid. Yes, certain. No, so from the name of the company itself, no, the Ton Potato Agribusiness, and it's very intriguing, no, kung unsa ka ni siya all about. And thank you kaayo sa imong introduction, Sir Ton, kung unsa ni ang inyong business all about. No, basically naamoy Facebook page, so I have research, you have the Facebook page, and at the same time you have also the website, so your market visibility in the social media platforms are well presented also. So Sir Ton, from the research team, no, so we are now coming to the e-commerce. So it is the activity of buying or selling of products on online services over the internet. And this is the strength also of your business. So one of the biggest advantage for this is that the consumer now have this viewpoint of which they can access the products via online, anywhere man sila, bisan asa man sila, no, na-locate, basta naalang sila internet connection. So napod sila choice and freedom kung unsa lang ilang pilion, no limiting from the face-to-face interaction. Sir Ton, how did this e-commerce help your business? Yes, it truly helps our business no kay sa panahon karon nga especially when the COVID-19 strike last 2019 ba to siya in 20. So very limited gayud ang pag face to face samot na dito sa market sa Bulwa market. So dili kay mi pakasulod gayud dito sa mga manpower. It is because of the limited nga face to face nga pag-transact or pag-sell sa product. So ang e-commerce gyud, it really helps in our business, especially when it comes to among pag-share ani via social media platforms. So that's it. So it helps a lot ay naapod na yun may amo ang data research or gathering pud namo sa among mga clients so that we can easily contact them, especially if we will have this produce on time, and dapat nga ma-deliver gid ang product on time dito kay naman gud siya shelf life. So that's it. So continuous ang conversation via online or sa e-com, and then of course ang is sa access pud damo no sa kaning gitawag nato nga selling, kay i-post man namo na siya sa amo ang social media platforms, especially sa Facebook, and then bihira na pud kay mi sa Instagram, and then we are also in the Bultuhan pod. So muna siya nga we have our clients from Manila, Cebu, and Davao pod. Okay, Sir Ton, so the business itself is very reliable as to online, no? Sa ato ang paggamit sa ato ang internet connection, availability of our gadgets. Sir Ton, sa imong nahisgutan nga dako kay tabang ang e-commerce para sa imong business. Aduna ba yung mga challenges nga inyong nga experience along the business side while using the platform sa online? Naa siya daghan naapod dako siyang matama, at the same time naapod siya kaning mga outer nga mga or externalities no. Kay of course we also considered how did we make our brand introduce sa public. So dili pa pud kayo gid na gid kailado gid pud ang company, but as sa ngalan pud nga wholesalers, moto siya nga mabalaan pud sa mga clients and customers that we are dealing with this product, and then wholesale gid pud siya nga pagkabaligya. Lisod ang pag-introduce sa brand activation, kay kailangan gid nga you have this connection pud, you know how to optimize the SEO
or the search engine optimization using the social media platform for the business to be known, or brand activation gyud siya sa company, as well as ang product yun po nga giibaligya kay walay knowledge ang mga clients when it comes to this one. It is because limited po ang ilang resources. So nay problem nga wala po sila yung mga internet. So muna ang problem na mo ito nga time kay they are using the cellular phones or the basic phones, and only their children or ang ilang mga kanang na mga access sa na. So mo to ang pinaka-challenge po sa mo ito nga time nga mo po nga ginaayo po siya, or we are really into the feedback system po sila para mabalan po na mo sa ang strength, weakness, threat, opportunities po. Then I am curious, aside from the company selling more top of the line, man siguro gid ninyo sir to, no? Correct me if I'm wrong. The top of the line ninyo nga product is potato. Aside from that, sir, do you have any other products nga inyong gina-sell sa inyong company? Yes, that's a very good question. As for now, Ma'am Astrid, we are into research pagid mi sa moang value-added product. Actually, I have the experience in this business of production sa potato, but very startup pagid ang kuan ang company gyud, especially when it comes to introducing the product and the value-added chain or ang supplies pod nga mong i-introduce pod sa market. But aside sa potato, we are really looking forward to create value-added products, like for example, mga noodles or potato fries, and so on and so forth. Okay, Sir Ton, are there any relevant trainings, Sir Ton, that you are giving to your, how do we call this, specific target audience, sir, sa inyong mga partner agencies? Yes. At mga farmers? Do we conduct these trainings, sir, para makapacitate no kay dili Sir Ton, kabalugid, how do we deal with e-commerce as to promoting our business in the agriculture sector? So do we provide these types of services, sir? In our company, we don't have that kind of ano pa nga mag-introduce mig trainings or unsa na siya nga mga learning nga materials nga mong introduce sa mga farmers, but we have our trainings pod nga kakakuha lang siguro pod sa ATI, sa Agriculture Training Institute, and then of course we also have our trainings pod sa Ecom Department of Trade and Industry, at the same time sa International Trade Center. Kay ang ITC, they're actually one of our linkages pod ani nga business pod. Puhon, we can share our knowledge pod when it comes to e-commerce, because that's so very helpful talaga. Okay, Sir Ton, so later na-discuss sa Sir Ton ang inyong mga challenges nga experience sa inyong company as to dealing with the e-commerce. Sir Ton, can you run down, Sir Ton, the advantages and the disadvantages of e-commerce coming from experience? Yes, based on experience good, ang e-com, the advantages, mag-start ako sa advantages, it eliminates the operating cost. Okay, of course, instead of paying for your manpower to do this, especially at that time when the COVID strike, limited man gud kay ang face-to-face, so we can dili na mo madala ang manpower po dito sa aha nga market. So that's it, no? So it eliminates the operating cost. Wala kayo midako nga kagasto pod ana. Only just the subscription and the additional payment for the social media nga SEO pod niya. And number two, it helps in connecting with people all across the world. Okay, we are into this ITC, the International Trade Center, and then we are also using the the platform sa LinkedIn, and then we have this communication to the lahi-lahi nga nasod yun pod when it comes to make a plan, or I mean a progressive plan for production. Ay lahi-lahi man gid pod og strategy ang mataglahi nga nasod. So that's it. And then of course na mga trainings pod, so that's ang mo po na advantage sa inani nga platform. And then the other one is it promotes brand with less contact yun, no? And then sa e-com is more on selling. And of course, the buy and sell na dili na siya mawala dira. So less contact, especially atog yung pagka ano yun. And then karon pong sa 2022,
mao gyapon siyang panghitabo gyapon. So and of course, retargets the customers kay if you have this niche nga you're very strong or a techie savvy, you have the knowledge to integrate different systems like katong giingon pud kaganiya sa ato ang guest pud sa e-banking system. So we can integrate the plugins or the platforms to use for the e-com. And then ang disadvantage niya is ang external factors or the externalities. Kaya mao lagi ng problem sa B2C, sa business to consumer or business to client, and ang business to business nga transaction kay naay ka ng problem when it comes to connecting the internet, and then naapod tay different gitawag natog device usage. So it really affects to it sa e-com kay ang clients gagamit sila og traditional phone, and then which is the e-com platform would be apply sa kaning gitawag nato og smartphones. And then of course sa lack of personal touch kaning ginatawag pud nato nga kaning dili kay nato sila ma-identify ang product or nga ato ang gapaliton. So unsa man nga ato ang gipalit ani, kung sanina ba gid ni siya or mura ba ni siya og kanang ana bitaw kung sa lahi nga system, or pati pod sa amoa because we are selling potato, so dili nila makita pod ang big, medium, small. So amo na lang silang gatagaan pod og kaning unsa gyud ang kadakuon through using the vernier caliper. So that's it. We will introduce to them that is, and kani pong ginatawag na to og pagtanaw sa nabay mga daot nga mga potato or what unsay kanang nakuha bitaw sa pagtransport logistics sa kaning maong product nga patatas gyud. So mura to siya sa disadvantage pud niya pud, ma'am. Okay, Sir Tana. So from your discussion, it really helped your company boost its visibility to your target audiences and your target market, no? Because you're promoting e-commerce, and basically one of the disadvantage, no, our farmers good situating here in the Philippines good, not everybody is tech savvy. So sa imong gi-mention ganina, sir, nga ang ilha pang mga anak ang inyong i-contact for that matter, but we are happy that we are open for this possibility of engaging into e-commerce by producing goods, helping the farmers also sell their products online. And it is not just limited, sir, than in the Philippines or in your locality, but also a chance nga showcase siya internationally. Correct. Sir, recently, no, there are many agricultural businesses nga naga-investigate na on how to venture the e-commerce because before COVID, na naman yung mga nagsugod-sugod nga mamaligya through online, na naman yung mga nag-initiate nga they will make up this Facebook page and website. But on the onset of the pandemic, Sir Ton, a lot already ventured in e-commerce. And in agribusiness, one of the challenges that we are facing is how can we now transform our business model from the practice na to nga face-to-face interaction to online na. So the e-commerce platforms do provides another avenue to disseminate product information to existing customers and linking into a new customer base. So mo ta tong giingon ganina, Sir Ton, nga dili lang nato mapakita sa imuhang state ganina, maglisod taon saon, Sir Ton, no, o pakita sa tuang customers sa sizes of potato specifically if we have these specific sizes needed sa tuang customer, but we try to help them. How can we give them the exact product they want? Now, sir, at a very young age, I believe you're still young, you're a millennial. How do you inspire now these young entrepreneurs, no, and agribusiness owners to utilize e-commerce also to promote their products and their business? Oh yeah, thank you for that question, Ma'am Astrid. First and foremost, good before starting up business, we should really consider the government good, no, kay dili ta pwede nga mag-start ang business and then you're just selling your product then somewhere and nowhere. So it should be licensed, so Department of Trade and Industry if you're dealing with your city municipalities,
or the said local government. And then if it could be possible, you will going to get the Securities and Exchange Commission. That's why nga, I prefer the one person corporation because it is somewhat same. The same na pud siya, no? It's actually a limited liability company gapon siya. And somewhat similar to sole proprietorship. So I encourage those who are aspiring mga yagis or in line with the agriculture industry nga if they want to venture for a business, and then they first things first good ang magtuman gyud ta sa ato ang pamalaod gyud sa Department of Trade and Industry or sa SEC, BIR, and of course ang atong city sa city sa for business purposes nga licensing. And I empower and encourage pod sa tanan nga mga business entrepreneurs, especially sa akong mga kaedad ra pod, Ma'am Astrid. Di na ko magsawa. No nga kaning plan well. Make a business plan. Don't be too rush for anything ano, but imbued naman gid pod, Ma'am Astrid, no nga kaning naagid tay ginatawag ba nga risk taker gid ang mga entrepreneurs, pero it should be studied gyud na gyud tay atong pangandam gyud pud ana. So para sa katong mga to my co-youth nga mga young agripreneurs or ang mga young business entrepreneurs nga mag-engage og e-com. Be ano po, actually, Ma'am Astrid, it is so very expensive, no? Especially sa mo ang ano, because we are actually dealing with we are studying pa di ay no sa international nga export nga amo ang pong mga appeal sa among business planning for 5 to 10 years plan. So it is so very expensive to invest into web hosting. So nakaana ko nga murag lisod gyud siya nga ano. Pero anyways, through the help of team, makaya ra gyud siya nga naikon. So that's it. Para sa mga look forward to venture a business, and then mangita pud ta og kadtong team na to nga makarelate pud ta and makarelate pud sila sa to. It's somewhat like vision casting. Kanang mabalaan pud nila unsa ang vision mission sa company or sa business pud siya. Mao ba to, ma'am? Yes, sir, Fernando. So, let me run down ang imuhang mga points nga gihatag. So, we have to make a business plan. Para sa itong mga starting din ha, ng mga entrepreneurs or agribusiness owners who wanted to utilize e-commerce, in order to promote your business, according to Theton, we must make a business plan. We must take risks, but we need to study. And there should be vision casting at the same time. Know your people who you are working with. That's correct. Theton, since ang ato amang pag-venture sa ato ang business is through online, are there any tips that you can give to our consumers when they do purchase goods via e-commerce? Yes, I have excuse me. Yeah, I have tips para sa to ang mga kuan, sa tong mga consumers or the buyers, especially when it comes to dealing with ano sa kaning mga legal nga websites, no? Because there are some websites nga wala din na ang SSL or ang ginatawag na to nga secure unsa to siya sa SSL na to. Somewhat like murag lock bitaw siya sa kuan sa kaning mag-search ta sa ano. So that's so very important. Isa na siya sa tips dito ang certificate, ang secure certificate gid niya pod. And then pinaka number one pod is make it sure that the business is in line with the government protocols. And of course, akong integrate po tong sa to ang previous nga guest, ang sa e-com ang gyud, we are into banking system gyud pod, no, kay especially sa mo pod nga we are using BPI. Dili na ko mag-introduce sa kan. Pero it's so very helpful gyud sa adto nga time. So mo lang na siya ang palatandaan gyud nga. And of course, para sa mga consumers and mga buyers pod, make it sure that ang kadtong unsa ang nasa picture, dapat nga mabalaan gyud pod ang pricing ba or ang mga discounts pod ana if ever naa siya. And then dili pod kanang buy more then murag nay mga less ana, that's true somewhat. Okay, if you will buy bulk
dako pod ang imong discount ana. So inana siya. Okay, Sir Ton. Karon ang ato ang pambalikon o sa ato ang programa no si Sir Vincent Dorias para sa ato ang social media research team, Sir Ton, no? So sila nagkalap og mga pangutana gikan sa mga nagkalain-lain nga social media platforms. Sir Vincent. Hello, good afternoon. Sir Ton, madong ganda ko nimo. Yes, sir. Good afternoon. Hi. Good morning din. Good morning. It's nice to see you again. Yeah, nice to see you. The first question, Sir Ton, is sa kabuuan, ang e-commerce or gitawag usab nga electronic commerce or internet commerce, this refers to the buying and selling of goods or services gamit ang internet. Sir, aside sa imong potato agribusiness, unsa pa kaha ang mga produkto or serbisyo nga imong nakita nga patok karon nga panahon nga pwedeng sulayan sa mga gusto sab mag-try og e-commerce? That's a very nice question no from our listeners or sa ato ang viewers. Akong matuwagan na actually as a tech savvy man gid pud ko way back during my college pud sa BukSU. For me, Amazon, that's so very good, that's so very trend karon kanang product resource or product research good kanang mangita kag product and then you're going to look for it if it is profitable enough to use it as your tool to create or to generate money pod. So ana lang, but it's so very expensive because there is a lot of training to it that we have to consider, and of course dapat ma-apply ang knowledge on how we will going to use the plugins or the program platforms. Okay, that's it. So muna siya akong nakakita sa karon pa when it comes to e-com gid pod. So mura siya og kuan, di ba? I've heard of it, kanang drop shipping, kanang review, order online, and ang month. So follow-up question, Sir Ton, unsa man ang pinakaunang laka nga angay buhaton sa mga entrepreneur nga buot mag-engage sa e-commerce industry aron mas mapadali ang ilang pagpangita og potential buyers? I-base ako siya sa experience, Sir Vincent, no? First good is you should have to build your brand or kailangan gid nimo nga you have to see to it that your business is legit, and then of course naagid pud kay ginatawag pud nga e-com nga services, like for example katong ginagamit nato sa usually here is GCash magid siya. So para sa kuan para mapadali ang pagpangita og potential buyers, SEO, we are actually using SEO or search engine optimization. So kana pa lang siya, and then also you use the different platforms like LinkedIn for example. So muna siya ang actually one of the secret put para sa mga potential buyers. Pero I can say nga dili tanan nga especially here sa Philippines no dili tanan nga engage og ina nga mga platform. So pwede gid gyapon nga ibalik na to ang traditional gyapon siya. But in the same nga kay COVID man pod or naay mga inani nga mga pangitabo, so we will going to integrate to them. Instead of paying face to face, you can send it via Palawan or any other nga So inana siya. So dito ra gyapon siya ma-save, e-com gyapon siya. Thank you, Sir Ton. Di ba karon nga panahon ng mga shoppers, daghan kay silang option. So this is my second question. For example, kung gusto nilang mupalit og bag, daghan na kay sellers online nga pwede nila mapilian. Kung ang mga shoppers adunay daghang options, unsa ang angay buhaton aron sa imo sila mupalit? So this actually refers on how we dealt with this sa mga pong consumers. So akong balikon gyapon siya Sir Vince no nga ang SEO optimization gyud nga pag-search pa lang sa imong company, then it appears there now kay Facebook. So dito sila tanaw sa imong pages if there are products there nga na-post, and the other one is dito po sa imong website or the one that you're using or the one that we are using. And of course the strategy or the marketing pod no, so kailangan gid pod ang
social media marketing po na. It is because kung syada ang pagka-display sa picture, and then if it is what the clients or the consumer would think that it's very good and it's okay, then that would be very helpful pud nga dito gid sila mopalit sud sa imuha. And of course, ang price level or the pricing pud niya and your discounting strategy. I see. So thank you, Sir Ton. In connection to that question, unsa man imong mahatag nga advice sa mga starters o mga newbies or mga pag-upa lamang sa e-commerce industry nga nagluya na tungod kay galisod pa sila mag-attract og customers? Pinaka number one yun is walaon yun ang word nga nagkalaya gyud no. When starting a business, never think about negativity because it is really a part of the business gyud nga natin ginatawag nga risk. So there should be mo galing akong gingon pod before I kang Ma'am Astrid katong interview about the question nga there should be study gyud no. Be well prepared for your business plan. Dili excuse me. Dili na to for example, they're studying or the student is studying and then kagikalimtan na din pagka-graduate ikalimtan na unsa ang natun-an nila sa what are the 5 parts of business plan. So muna siya, it's so very useful good no, especially sa mag-create ka sa business plans like executive summary na tay financial feasibility or mga feasibility studies until management apil ang glossary ana. Bitaw, so dili na ko ma-advise nga mag-negative. And kung galisod pa, there are a lot of ways and means to generate capital for their businesses. And it doesn't it doesn't mean nga mag-create kag business and then you really have that kind of capital. So pwede siya nga kanang resourceful or naay kaning kanang strategy on how to find a good product for good market. Mag-good man siya or mabad. Ano siya. So thank Laban lang you. sa buhay So, mo. laban lang yun sa atong mga business venture. So this will be the last question, Sir Ton. Based on a survey, ang repeat customers daw mo spend og 300% more than or ikumpara sa mga new customers. So 300% sa mga repeat customers gyud ang ginadeal sa mga business or sa e-commerce. Tinuod bikini nga experience sa e-commerce industry? And if yes, unsa man ang technique aron ang mga repeat customers magpabilin sa imo? I'm not so very much familiar about the survey, no, because I am really more focused into agribusiness man gyud and then I am not so well konani. But for me, and based on my experience gyud is kani siguro 300% is the satisfaction or the satisfaction survey pud no sa ato ang mga clients or customer nga sila ang gabay sa imuha ug ikaw ang seller, and then of course they will going to leave the feedback or ilabi tong statement so how they feel about this product. So muna nga makaingon sila nga this is nice, so I will buy this again. So pag buy this again na pod, strategy na pod dayon sa market nga iyang napalitan nga mag-create na pod og upselling or maghatag sila og instead of selling this one product giadan pod nila og kuan like na coke na pod or ano bitaw. So this is just this is for me, for my experience here, this is actually a satisfaction base for the consumer or the client. Kay even us in this potato agribusiness, when we sell our potatoes, it should be nga katong pagbali para makabalig ang amo ang client, it should be proper pod ang amo ang pag-present sa among product pod sa ilaha. So through that na sila instinct or ilang mabalance silang kuan nga they are really sincere about pagputos sa patatas or pagsulod sa iyang proper nga sudlanan gid siya. And then mao man siguro mao to siya. So thank you, Sir Ton. So mura siya og a satisfied customer is always the best business strategy of all. Thank you so much, Sir Ton, for answering the social media questions. I turn now you over back to our host, Ma'am Astrid. Thank you. Thank you, Sir Vince and Sir Ton. Sir Ton, daghang salamat no. So as much as we wanted to chat with you more, but we don't have enough
time. So Sir Ton, do you have any parting message to our listeners? Thank you very much for this opportunity to be one of your guests here at the XBU 104.5. And of course, to all of the listeners from the students sa BukSU and ang mga subscriber pod sa inyong page, Ma'am Astrid. And nalang ko ibilin nga quote, no? Kanang don't be masako, but this is actually one of the business tycoons sa industry of e-com. So here is it. So if your business is not on the internet, then your business will be out of business. Bill Gates. That will be all. Thank you very much and good morning always. Daghang salamat Sir Theton Binaliw, ang CEO Thank you sa po. Theton Potato Agribusiness. So partner, kamusta man ka din ha sa Pikas Lawak? Partner, no, I believe, partner, we have been very lucky today, partner, kay daghan kitag nakatuna, no, gikan sa electronic banking to e-commerce, no. Although daghan patag pangutana kay Sir Ferns and kay Sir Theton, no, pero wag kita igong panahon, partner. Abi natog taas kayo ang 2 hours nga ato ang gigahin sa atong programa, partner, pero mubo ra kay siya, partner, no. And partner, na ako'y mga striking learnings karon, partner. Kato ka ganina kay Sir Ferns, never click the link sent to you by suspicious email accounts. No, kay kanang makadawat ta sa itong mga email, dito na siya pang-click. And of course, no, in relation to phishing or phishing sa term pa ni Sir Ferns kaganina, nga kung dili gani kita sure sa mga messages nga itong kakadawatan or sa mga calls na itong kakadawatan, we are very free, no, to call their representatives or the bank representatives para makuanta sa clear sa to ang mga para mawala itong mga concerns, no. And then para sa itong mga higala nga paminaw, e-banking is safe, no. E-banking is safe. The banking industry has a protected system, no. So daghan kaayo daghan pagyapon naa pa mga pipila gyud ka mga higala nato, partner, nga medyo gaduha-duha gyud sa electronic banking, partner, kay abi nila og di lagi safe ana sa gingon pa ni Sir Ferns kaganina, safe ang banking, ang electronic banking, kay naa sila yung mga designated na protocols and mga firewalls nga gi-install para sa mga niana. Partner, ikaw, partner. Yes, I agree with you, partner. No, and for Sir Theton, I have learned few things, few but very striking. First is that we should take risk. No, karon anybody can do business, anybody can become a businessman or businesswoman. It's just a matter, good partner, of risk taking and believing that your business will really flourish. And also an inspiration for our young entrepreneurs and agriculturists. Ingon pa ni Sir Theton, you have to vision cast. Kinahanglan gyud ta makabalong sikin sa ang ato ang mga ipambutang sa ato ang grupo, because that's an essential no sa ato ang manpower system, because they will work for the progress of your specific dream or company. No, but if you are going to start small, then you have to make a business plan. Kana dako gid kay na siya og tabang when you do start a business. And also, partner, tung balikon og basa ang ato ang share to win trivia question. Yes, partner. And before tamuan na partner sa itong trivia question, partner, no? Mga higala, kung aduna mo'y questions kay Sir Theton and kay Sir Ferns regarding sa ilahang topic, pwede ninyo na siya isend sa amo ang messenger account, or pwede po sa cellphone number nga amo ang gi-flash kaganya sa screen, no, para sa atong share to win, or pwede po na ninyo i-comment din ha sa atong live sa atong comment section sa atong live stream, no. Kana sila ansira na siya ni Sir Ferns and Sir Theton on Friday through our program. Pero kani siya, partner, tama ba ko, partner? Written na ilang pagka-answer ani, partner. Kita magpasibya sa kahanginan. Yes, partner. It will be flashed. Ma-post siya sa ato ang page pag ambitay daw ang kaulian. So drop your questions sa ato ang page, message us, or send it through the text. I send it sa ato ang number nga gihatag, no, para ato nang mahatagan og tubag, and then ma-post na to this Friday sa ato ang Facebook page. Yes. And partner, para sa tong share to win, no? Mo kini ang question, partner, Bisaya sa tauna, partner.
Mao kini ang tawag sa paggamit sa mga computer o telekomunikasyon aron mahimo ang mga transaksyon sa bangko pinaagi sa telepono o computer kaysa sa pagpaagi sa human interaction. Or in English, it is the use of computers and telecommunications to enable banking transactions to be done by telephone or computer rather than through human interaction. So adunay two words, clue na to, two words. Ang second word, okay, is banking. So ang inyong tagnaon lang is ang first word. Ang first word adunay 10 ka letters or 10 ka letra. Ang given nga letters din ha, kay letters E, C, T, R, and I. Again, 10-letter word, nag-una og letter E, na siya letter C, T, R, and I. Di ko magsawa partner nga, kuani siya partner, na discuss partner. Yes. Oo, no? So, magiyahan gyud ang mga tigpaminaw nato no nga nagkugipod og subaybay sa ato ang episode ikarong hapuna. Alang sa mga maghatag og answer sa trivia, mapilian ang inyong pangalan ug i-post sa adlang Huwebes dinha makita sa posting sa atong Facebook account page sa Pag-ambitay daw ag kaulian. O dili ta malimot sa pag-fill out no sa ato ang evaluation form. Ang link nato available sa ato ang comment section sa atong live and also i-post sa Pag-ambitay daw ag kaulian nga Facebook page. Kinahanglan kay nato ni partner ang feedback sa ato ang mga tigpaminaw para makabulot na kung asa pa ta maka-improve sa ato ang programa. So before we will say goodbye, we would like to greet all the viewers and listeners, ang atong mga estudyante, no? O nga ato ang mga katibukan nga puwersa sa DxBU, diri sa Bukidnon State University sa pagsuporta. We would like to acknowledge our program development team, Dr. Oscar B. Cabanieles, our project leader, Dr. Joy M. Girasol, our program leader, and then our episode coordinator, the Dimension Head, Dr. Maria Teresa G. Salomintao, and Ms. Joanne Vivian B. Nicosia. For the instruction integration, we have Mr. J. Peras. For the social media team, Ma'am Joanna Rosario Paloma, and her companion this morning, Mr. Vincent June O. Durias. For the information, education, and communication team, we have Dr. J. Maiden B. Pauligan. Daghang salamat mga higala. Ako si Astrid Jill E. Agravante from the College of Arts and Sciences Development Communication Department. Ug akong i-turn over karon kang Sir Chasur para ipadayon ang atong acknowledgement. Sa ngalan sa atong research team headed by Mr. John Daniel Ching, sa atong evaluation and monitoring team headed by Dr. Marlon S. Frias, our communication and technical team headed by Ms. Ana Ninfa B. Caballero, Engineer Manuel Chad Agurob, Mr. Rodrigo Bolivar, and Mr. Gabriel S. Diwalay. Ako si Chasur Levanon Tolan from the College of Arts and Sciences, Language and Letters Department. Stay safe mga higala, always wear your mask, and maintain physical and social distancing. Bye-bye everyone. Ug sa makausab, daghang salamat Sir Theton and Sir Ferns for gracing us this morning sa atong show nga Pag-ambitay daw ag kaulian. Goodbye sirs.